Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasyas ng Hesus Kristo kang gugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, araw kita may andam sa ulo ni Santos nga misa, ato kansulan ng atong mga sala. Kaluyan di kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dahil di kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadai sa iyang mga dini sa yuta. Ginoong Diyos ng itong pari, Diyos sa lahat ng kagagahom sa tanan. Nagsimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagdadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa
kita. O Amahan, pinagis pagsugot ni Jesu-Kristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ng usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala, ug dad-a kami nga nasa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagis among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari bang kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios, o gipatindog niya ako. Unya, miingon ang tingog kanako. Ipadala ko ikaw, ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Sila og ang ilang mga katigulangan nagmasupilon kanako. Mga gahi silag ulo og walay tahod kanako. Busa, ipadala ko ikaw ngadto kanila og ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon masayod sila nga aduna di ay propeta diha kanila, mutuo silag dili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaluoy. Kanimo ihat ko ang akong mga mata, kanimo nga nagalingkod sa trono diha sa kalangitan. Maingon ang mga mata sa mga sulugoon nga lalaki, nagabantay sa mga kamot sa ilang mga kaloob. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaluoy. Maingon ang mga mata sa sulugon nga babayi, nagabantay sa mga kamot siyang agalon nga babayi. Sa ingon usap ang atong mga mata, nagatutok sa Ginoo nga atong Dios. Ang tod nga maluoy siya kanato. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaluoy. Kaluy kami, o Ginoo, kaluy kami. Kay natagbaw na kami sa mga pagtamay. Ang among magkalag, gipuno pag-ayo. Sa bugal-bugal, sa mapahitason, sa pagtamay, sa taong garbuson. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw
Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, aron dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita. Gihatagan akong sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita, apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kung luya ka. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong makahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang akong mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan, lig-on ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaha kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mibiya niadtong dapita ug mipauli sa Nazaret ngayang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Saan lang ipapahulay, miadto sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man siya niya hikatuni kining tanan, unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, ug giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria o igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa nandapit gawas siyang gugalingong lungsod, siya mga kadugo ug siyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion siya makamot niadtong bibilang ka masakiton ug naayo sila. Natingala sa pag-ayo nga wala sila motuo. Unya miadto si Jesus sa kasigbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, kunin ni Kristo, perting problema hagid taon ni Ezekiel. Sa dihang gisugo siya sa atong Ginoo, ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel
katawhan nga masupilon. Problema kayo siya. Kay daghan na bagyong mga propeta nga banggiitan nga naguna kaniya. Niya siyang bahin, iyang gitanaw man ang iyang kaugalingon nga ubos sa gyud kaayo. Kay lagi mag-Isu ni Kristo, kamatuoran magunis kinabuhi nga magsangyaw ginita kabahin sa Ginoo. Kinahanglan gyud nga muratag spectacular gyud kaayo ang atong mga pulong, ang atong mga buhat. Normal ka na mag-Isu ni Kristo, sanglit lagi ang atong pagtanaw sa Ginoo, mao man ang Ginoo nga puno sa gahom. Magbubuhat siya sa langit ug sa yuta. Aduna siya gahom, batok sa mga dautan. Munang usahay mag-Isu ni Kristo, ang mga tao nga pagasangyawan sa balita, mangita gyud ni ini, hain man ang gahom sa Ginoo ni ana. Hain man ang mga pulong sa Ginoo ni ana. Na mag-Isu ni Kristo nga si San Pablo gani aron siya dili mahimong epektibo, gi tagaan gi pangitaan gi pamaagi sa yawa sa dautan aron siya mahimong huyang sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Paningon si San Pablo, diha sa akong kahuyang ikaw ang nahimo na kong kusog. Kaya lagi mag-Isu ni Kristo, diha man sa ato pag magsasangyaw nga naay daghang mga pagsulay usab nga moabot aron singon ini mawagtangan og credibility ang magsasangyaw. Kay kun mawagtangan gani credibility ang magsasangyaw, ang gisangyaw dili man usab madawat. Nabitaw mag-Isu ni Kristo nga diha sa ebanghelyo, ang atong Ginoo Kristo gipangitaan gyud og pamaagi sa dautan aron dili siya mahimong epektibo sa iyang pagsangyaw sa iyang balita ngadto sa iyang kaugalingong katawhan. Nangita lagi sila og something spectacular gikan ni Jesus. Pan matod pa nila, anak mo ni siya panday, anak mo ni siya Maria, kailaman tinin niya, di man niya kinadmana. Mao na diya mag-Isu ni Kristo nga sa atong bahin usam ang may mga kaparian sahay tungod sa pagkaila sa mga suod sa simbahan, which is mga sisagad mahitabo nga hilabi na kung mismo ang mga pipila ka mga organization, members organizations mo na siya maghimo og mga tabi-tabi batok sa kapari, pagkalisuran na lang yun isangyaw sa ebanghelyo. Kaya nga naman mamagtangan mag-credibility kay katurba mga tawhana nga nagkiyaw-kiyaw nga to, ayay mga credible ba kayo ito? Mga igsugod ni Kristo, pangitaan gyud kahuyang ang magsasangyaw aron singon niini ang Kristo ang Ginoo nga gisangyaw, dili kini mapadayon pag sangyaw. Aron mga balita nga gisangyaw, dili kini madunggan sa kadaghanan. Nabitaw mag-Isu ni Kristo no nga hibaw ko sakit sinis mga ginikanan ng taon ba nga
labi na nga na sa ilang mga eskwelahan, sila tinahod kaayo sa ilang mga kaubang magtutudlo, tinahod kayo sa uban nilang mga estudyante, apan igabot silang panimalay, anaawa tahura gani sa ilang kapikas sa kinabuhi, wala tahura gani sa ilang gitawag mga anak. Mga ginikanan nga naa dagkog posisyon diha sa usa ka kompanya. Sakit kayo na magkaiso ni Kristo nga imong mga anak nga naa nakaila kanimo daw dili mo tahod kanimo. It says mga kaiso Kristo sa kuningon, normal kini. Sanglit lagi ang dautan mangita gyud pamaagi unsaon nga di masangyaw ang maayong balita. Tanawar ko mga kaiso ni Kristo aron ang mga kabataan dili na maminaw sa mga ginikanan, gikuhaan sila og authority ng daghan nga mga ginikanan gilibog sa dautan. Inayunta manginabuhi aron maayo ilang kinabuhi, anaa nanginabuhi sila aron hinuon makalimtan ang ilang pagkinabuhi. Nang usahay ang mga anak, ang ilang otoridad dili na ang mga ginikanan, kundi ang ilang otoridad mao na ang ilang mga kauban or mas samot kangilad ang ilan ng gadget, ang social media na mo'y authority sa ilang kinabuhi. Ng mga leaders sa atong gobyerno nga naa naning kamot pag-ayo nga mapatunhay ang katarong ug ang kalinaw apan pangitaan gyud paagi sa dautan nang usahay subornuhan, usahay dauton gyud para sa ingon ini mamugtangan og otoridad sa pagpadangat sa maayong panggobyerno nganha sa ilang katilingban. Mga igsuon kanhi ni Kristo, matud pa sa Ebanghelyo si Jesus, no? Miadto nalang sa laing dapit. Wala siya makahimog milagro dito gawas sa pagtapion sa mga kamot ni adtong pipila kamasakiton og naayo sila. Ana miadto na sa kasigbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang nakayunod mga kaiso ni Kristo tungod kay ang Ginoo wala sa pagpada sa mga dautan. Kita sa buntang itahasan sa pagmagsasangyaw dili unta magpadala usam sa mga dautan. Magpaubos kita sa kagalingon, mangayo kitag pasaylo, matud pa sa Salmo Responsorio, mututok kita sa Ginoo ug mga liupo siyang kaluoy. Kaya ang atong gisangyaw nga mayang balita dili man kini ato ang balita, kundi iya man kini kana sa Ginoo nga may nagsugod kanato sa pagsangyaw sa balita. Palihog manindog. Nagato ako sa samahan makagahom sa tanan, pabubuhat sa langit o sa yuta o kay sa Kristo kinakabugtong Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, hinak na Birhen, isakit sunod po sa Pilato, gilansaw sa krus sa matay gilubong, mikod sa sinuday sa lokal na banhaw, isa ka sa langit o galing gusto sa mahan, makagahom sa tanan. Gikan dito balik siya, rabukom sa nga buhi sa kuminatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika,
sa kamitan sa mga santos, sa kabasiluan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Gisalikway sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Gisalikway si Kristo sa iyang mga katawhan. Dihas pagtuo, atong dawaton sila nga siyang atong Ginoo manuluwas, o kita mo sangpit sa iyang ngalan. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang kang Jose Palma, atong obispo, diha sa iyang pagpangalagad, alang sa kalambuan sa katolikong pagtuo, nga ang Espiritu Santo magpadayon unta sa paglig-on kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga magbalantay sa kalinaw, nga nagserbisyo sa katilingban, nga magmakanunayon unta sila sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa himayang dayon kanila, nga namatay diha sa pagtuo ug pagdawat kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Sa imong kaayo, Amahan, pamatia ang mga pangamuyo sa imong matuhon nga katawhan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsuon, pagampo ka mo rin ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg umaya siyang ngalan, alang sa sapsilanan sa dibuk niya santos na simbahan. Ho Ginoo, kining gasa nga gihalad lang sa imaya sa imong ngalan, maglimpyon ta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga nas kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mana kaninyo, Manong sa kanimo, ibayay niyo mga kasing-kasing. ang nanggiwayong ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayong
Santos Amahan, Diyos na tunay makagagahom sa tanan, ang ayong matarong kayo magpasalamat kami kanimo, kanunayo sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo, among Ginoo. Pinagi siyang pagkatao, giuli niyang pagkamatarong sa tao, pinagi siyang papasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha siyang pagabanhaw, gibuksan niyang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi siyang pagkaya, balik kanimo dinha sa himaya, giablihan niya lang kanamo magaganghaan sa langit, ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadaig sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diha sila walay hunong nga abit sa pagdaig. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa nagasantos si padalay may espiritu ron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kilang kanamo nga lawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa babasakit sa kagalingon mikuha sa ugpan, may pasalamat kanimo, may pikas sumihatag niini ngadto sa mga tinunan lumingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha sa sakalis, may pasalamat kanay pusab, mihatag niini ngadto sa mga tinunan lumingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayon lang kaninyo galang sa mga tao, aron na masala mapasaylo. Buhata kini, arabag handom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Handom sa kamatayang pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kalwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang malagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, maghayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdugin nimo simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami sa gugma, uban Francisco ang Papa ni Jose mga Arsobispo sa mga pare. Hinumdugin sa mga igsuon nga nangamatay, malawan banhaw sila kung tanan nga matay diha sa mong kaluoy.
Dada sa tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan, himoa kami nga ngayon na makaambit sa ganibing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabutuon latas sa katuigan, uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy ko himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya bang kaniya og diha kaniya gihatang na kanimo magagagahom nga mahan, dihas kayo sa Espiritu Santo ang tanang dung himaya hangtod sa kahangturan. Karon magamo kita dos tamahan atong awiton mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Sa mga langit, pagkaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyo tamaygon sa langit, ang kalan namo sa matagal lang, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, mayroon na nagapasaylo kami sa mga nakasalanan namo, ug dili kami tungyan sa paglayan, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa mong kalinaw nining panahuna, aron dinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami malaumon sa pabalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo ning kasong apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanaw mga sala kung naling pagsalig sa simbahan og sibo sa imong kabuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usay ko nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ang timaan sa kalinaw panagdait. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng mundo, pakaloob mo sa amin ang kapayapaan. Nga igsuon kini mo si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, diwangay nga kakalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ug maayo ako.
an act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. I will sing with all my soul and praise the Lord. My heart is glad because of God, my Savior. For He has looked upon His servant. Who am I to merit His The Lord is mighty, holy is His name, and every generation gives Him praise. Happy am I unto the end of our life, because my God has done great things for me. Magampo kita. O Ginoo, dilinta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi, nga imong gihatag kanamo din ni Eucharistia, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Oratio Imperata alang sa beatification ni Archbishop Teofilo Camumot. Okay. Iampun ay kung nagrinhan dahil sugod sa misa. Anyway, magasin ni Kristo ato sang iampun, no? Magagahom ka na yung buhing Diyos, ang imong grasya o ang bugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Camumot, sa paghalad sa kinabuhi dias pag-alagad kanimo, isip pare o obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makarunayan sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus o sa mga nanginahanglan. Itugot niya mga hiyas, maghatag sa tanan, marunayan paningingnan o magkita sa simbahan. Angay siya ibayo sa panalalang sa mga altar. Isitimaan sa mga kaayo alang sa pasidumog ni mong alagad. Pagkausanon kami ng alipo kanimo, kaya mo itugot ka na mo pinamang ipangayo. Ito'y bungat niya itong mga pangayo at pangayo. Sa ngalan ni Jesucristo ang mga Ginoo imong anak nga buhig hari uban kanimo. Diyos Espiritu Santo, Dios Santo sa pangturan. Amen. Palihog malingkod.
Karon di padayon ang second collection alang sa atong mga o pagpadayon sa mga proyekto sa atong simbahan, sa atong parokya. Ang atong second collection sa mga Domingo, Hunyo 27, 2021, mikabat og 13 mil og 350 pesos. Daghang salamat sa mga kanunayang pagsuporta. Nagasugod na o panawat ang atong parokya o mga mass sponsors para sa maabot nga ika 119 nga fiesta selebrasyon ay pahinungod sa Santa Cruz ug sa atong patrona ang Birhen sa Guadalupe. Ang nobinaryo magsugod sa Hulyo City 2021 sa ato pa sa sunod Miyerkules na kini. Pagasugdan kini og motorcade sa alas 5 sa buntag sa kadlawon o pahimo ang opening sa Luma sa alas 6 sa buntag. Ang Rosario Novena paghimuon kada alas 4 sa hapon ug Novena Mass paghimuon sa alas 5:30 sa hapon. Aduna gihapoy alas 7 sa gabi nga misa. Sa Hulyo 16, 2021, Fiesta Selebrasyon, adlaw nga Biyernes, pagasundon ang Sunday Mass schedule o ang mga konselebrada paghimuon sa misa konselebrada paghimuon sa alas 5:30 sa hapon. Para sa dugang detalye o papalista isip mga sponsors, palihog lang og duol sa inyong mga zone o chapel coordinators ug duol lang ang atong opisina. Giawhang ang mga panimalay nga duol sa kadalanan sa pagbitay o mga panapton sa puti isip paghandom sa pagluwas sa Sugbo, pinaagis po nga mas mahal birhen ni atong 1902. Daghang salamat. Gihangyon ako ang dunay mga nagsalog sa mga birthday celebrators sa buwan sa Hulyo, palihog sa pagbarog. Birthday celebrators, kinsay nagsaulog sa birthday ni buwan sa Hulyo, wala. Kaya wala man palihog man doon tanan. Alang des nang sunod sa atong misa, basig na ay nagsaulog silang birthday, atos lang panalanginan. Langgit tumahan, kami ang pasalamaton kanimo sa mga gasa, sa hilawin na ang gasa sa kinabuhi. Kaya magihatag sa mga igsuon nga nagsaulog silang adlaw na tawhan ining buwan sa Hulyo. Panalangin sila sa imong presensya, aron ilang presensya magpadayon kini nga kadasig, kusog, kalipay ngadto silang higugma o katong nahigugma kanila. Hatagi sa dugang pa mga malipayong katuigan sa ilang kinabuhi. Kinitanan pinangat pinangin Kristo mong Ginoo. Amen. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kanyo mga kahong nga Diyos sa amahan ng mga anak kong Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo.